Wala inanasip sa layo nga naa ang akong katawhan nga kita ko ay kamsang sanggang tumaragit na langgam ni ana siya nagbarog na kay gipabarog na kay ako ng palaktod kini nga tao ko palagad ko sa tulog ka pero naa ang dako na kong gahom nga igabakos ko ni ini nga tao. Nasud ka sa layo nga sidlakan nga akong ligahin ang daan aron makita ka nga usa ka nasud nga balaan naman ko kini sama sa idin walay dapit kamatayon kay ang tanan himaan sa kamatayon obo obo ang tanan kay tibuok yuta may kalayo nagalamoy sa tanang hugaw ni ining nasura kay hinluan ko bagkuon kong tanan wa ni kabunturan wa nay kasapaan ni danawan kabatuan kakahuyan kasagbutan kay kini atong tanan bago nga pagkaon kay gibago kong tanan pagkalamian sa tanan nga pagkaon tibuok kalibutan tanang kanasuran mangandoy sa pagkaon nga ni ani ining nasura nga ikaw sa iyo tan-awa ay abisi Riba ko na mga nasod nga ang sabuni ikaw Sibuyus, luwason mo kay pagabusgon mo ang tanang kanasuran nga gigutom kay ang nasuod ko. Panalanginan ko, pag-aawa sa ilabihan wa na'y kabutangan kay wala sa mukha. Di sa tanas lugmok na ni anang adlaw nga gitagka ko kini ani ano Katinunan sa tanan nga sulat sa kasulatan kay unsa ang nasulat pahinabuon ko kay kini mga pulong ko nga gisulti ko sa mga katawhan ko mga balaan nga nagauna kanimo sa iro ikaw ang katapusang manalagna gagisulti ko sa manghud mo nga ang pulong ko nga akong gibutan sa baba ni ini nga tawo na manalagna sa maka ani ana ang gitagal ko nga panahon paghinlo ko ilabihan kakuyaw kay ang tanang tao mangluspad sa kalisang ni anak adlaw. Ha? Diha na ka sa iro, sumala sa akong ipadayag kanimo. Ah, wala nila mahibalo eh. Tungod kay mga dagko kayo mga butang. Kakahibulungan kayo sa iro. Ikaw. Ang kahibulungan. Tungod kay imantala mo ang kahibulungan akong ano. Dako kayo butang kahibulungan sa iro. Tanawa sa iro. Pakita na ang maong tao. Kay ang ako nga giandam nga bandi nga sa iro ito ana nimo pa ang grupo kamo ra man sila sa iro ang grupo kay kanang uban way kalibutan tinuod nga anaa na sulat. Apan ang pangutana, kinsa ang mga katulungan na lalaki? Ikaw masero, lalaki na akong pili. Lalaki akong gitawag aron dala. Niya, ikaw ang mga mantalan sa kahulungan akong mga buhat. Kay sa gibuhat sa akong anak, mga dakong kahulungan usab. Apan ang giingon sa akong anak, mao kana ang gisulti ko. Nagasulti sa akong anak nga ang maong tao iyang pagbuhaton ang sama sa gibuhat sa akong anak, niya, mas labaw pa ang pagbuhaton. Ug kini sir, mao ang kahulungan sa lalaki. Pagbuhat ang tanan. Ugma sa ugma una. Tapos sa'yo? Tapos na. Dalawa. Di ba sa'yo? 14. Miyerkules. Miyerkules ang 7. Miyerkules usab ang 14. Kunya sa lain nga city. Ning abot na ang 7 ni ining tuiga. Ay, ikaw mag-una pag-ihap sa gamay pa kaayo tinipsing sa kanang tinipsing makita na. Ya kay di man sila mo to sa iyo. Ya pagkita nila, ningon sila. Kini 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 ba? Kining nindot kayo mga sakit kasi kagyan. Ako sa pa. Say. Si Say. Kinsa si Say? Si Evangelist. Kinsa si Evangelist? Si Kiber. Ah, imposible. Imposible. Kaya sa tao, imposible na yun. Apan sa Diyos, ni Sairo, why imposible? Bisan pa si Sairo. Why imposible? Ni Sairo. Kaya nagatuo si Sairo sa tanan, gisugo ko, o gisugo ko. Mga kanyang nilang pagkawal pagtuo Sairo, muhinani na Sairo, pagkawala, pagkawala kato. Unya, pagkadungog nila Sairo, nga ako maningil na, diha, paglipaghog Sairo, Ginoo, mayroon kayo kapag Sairo, mayroon kayo. Aron sila makaila na ako ang Diyos, balaan, nga nagkisulti kanimo. Mo gani nga sa una na akong pakisulti, ang ako ang giingon nimo, imong butangan dayon og tubo na ng kamay, imong simintuhon, nagmaong gibutangan sa tubo karon di siya matumba. Timaan nga diha ko na ko pakisulti nimo kay kining balaya, dinhi ko nakisulti kanimo pag-una. Hantod na sa bukid nito. Bisan asa ko ipadala, ikaw, ako nakisulti. Tungod kay ikaw ang tao sa akong mga pulo. Tao ka sa nga tinamay. Kakatayin ba sa manggalam? Kaya huwag magkakaalam sa'yo. Simos man ka, mapit nila. Illiterate ba sa'yo? Kanang abay sa ubang kaagad. Kanang matod pa po sa bulanon, why mo? Kay kanang imuhang amahan, bulanon. Imong inahan sa'yo. Taga Cebu. Ang Reyna Sayro nga nagdala og bulawan kan Haring Salomon, Reyna sa Cebu. Mao ang Cebu. Kol, suko. Kawatan Bing anhiharon sa pagpangawat, pagpatay o paglaglag. Apan ako, si Jesus ming aniharon sa paghatag sa magagayaon nga kinabuhi. Niya na sa'yo, ang gisulti sa akong anak, na siya mga aniharon sa paghatag sa madagayang kinabuhi. Di man direkta nga moabot tayo sa iro. Pero kay gikan sa pagsulti sa akong anak, ang iyang katamanan, mao ang imong katamanan sa iyo. Diha nga ikaw mulat na sa iyo, Pinakadato ka nga tao sa tibuok kalibutan, nga ikaw po'y tao nga katukan ng tao sa yuta. Sumala sa akong gisulti kang Propeta Moses ug kang Propeta Isaias. Ikaw ang tao sa iro ay makabarog kang tao. Kaya puno ka sa tulo ka pilo sa akong gahom nga akong ibakos kanimo. Iya pamatud na ira man sa iro, pamatud na ira. Wa may debate sa iro, kay kanang ilahang giingon nga magdebate sila, pagarbuhay mo na sa iro, pahambugay sa kaalam, pan kanimo sa iro, wa gyud manghambugiro sa iro. Di kaya mga pastor, manghambugiro na. Pan, pagabot ng panahon na, paninto na sa iro maayo, labi nag, maningkok, paguntaan una ko ng tawhana, di mo nakatubag sa iro. Nibugok ang iyahang singot sa iro. Unsang klase nga pagkundana. Tod kay tulkibon ang mga pulong ko. Pero, kaya na ako sa iro, karon mag-awit na ang tanang katahon mo niya akong naso sa iro, sa imong naso. Yuta na ko, balaan, mo kini inyong yuta. Ikaw ang mga tao nga akong gitawag, do managit na langgam, tao sa akong mga pulong, kay tao ka sa akong tambang. Pulong ko, gibutang ko sa baba mo. Pero dako kayo mga butang sa bulungan nga akong patipigan ninyo. Dako kayo sa inyo. Wato nila na kay na siya. Wa na ay maingong aguroy. Tawag ka na ay balat niya. Apan na nang adlaw sa iyo, kakayahay na ang pagpaminaw sa tanan nagkagulos kasakit. Tuod kay ang tanan sa iro malipayon. Panagdaig sa imong Diyos sa iro. Ako na ang simbahon ng bilagaran na nang-adlaw sa iro sa tanang tao ng imong nasura. Ug hantod na sa tanang kanasuran. Kay ang tanan na nag-awit na. Maghugyaw sa kalipay. Kay giayo ko na ang tanan. Wa na masakit. Na may mga tao sa iro na nangutni. Ay tao na nangabuta. Apan gitugot ako na aron ibayaw ang ngalan ko. Makita nila nga ako pagabahaton. Sorry kay ko. Ay pulo ko nasa baba. Ulahan nga naso, Pilipinas. Nagawit ang tanan. Anak ako karon pahiran ko. Ang unong kaluha nakasakitan sa katawhan ko. Niining nasura kay ang makita sa ikapito nga luha kalipay na. Kay wa na ang mga pag-antos. Wa na'y balatian, wa na'y tiyan, tutoy pa. Kay pagabos kun mo ang tanan nga gigutom, kay bakan mo panalangin hilabihan, tan-awa sa irong makita sa ikaduhang adlaw, mga adlaw. Sa simama, makita nila, bago na, pagkaantos na pagkatang, tan-awa sa irong pagkadako karata sa pongpong. Gipatipigan ko kay di pa magkaon sa mga tao. Makita nila sa iro sa ikaduhang adlaw. Panghiingon ko kanimo, ginaw kaayo, aray sisa ang song. Fire rock and up na. Aray sisa at kaniwala na. Ang sa ang tanan nga katawhan ko sa akong mga pulong maga baruna. Kay ilang isalikway ang tanan gidugang nila. Og ang tanan nga gitaktak nila unya pa naghilabihan. nila sa paghinulsol. Pasayloon kung tanang kasalanan nga gibuhat nila, kay ako Diyos nga maluluy-an, gikaluy-an ko ang tanan katuohan. Nga makita ko ang luha nilang tanan sa paghinulsol, tanawa sa puso ko ang tanang kasalanan, kalimtan ko ang tanang unya ang ako na pagabuhaton sa iro. Makita nilang tanan kay tao gihigugma ko. Gihigugma ko ikaw, higugma ako. Tumana ang sugo ko. Kausara man nimo isulti sa'yo. Kana mga lobo nga magpagahi pa kayo sa'yo, makita po niya. Oh, anti ko man sa mga tulog ko. Mao nga mahadlok ang tanang lobo nga wa mubarog na nakagato kanimo. Unsa ang ilang kinagiban sa'yo, na itapos nimo, mo mutapos nila. O niya, tapos na na sa'yo, isa nimo imong kamot, may kalayo manaog ka sa langit o musunod sa mga tao. Unya mahimong abo. Kinsa bay dili mukurog sa kalisa nga ako Dios ng kalayo. Ako maningil uban ang kalayo sa iro, 66, 66, 66. Makita kayo ang katuman ng Diyos. Mao nga kanang mga babae sa iro, kanang babae sa Pilipinas, ako'y buhaton. Wa, nimo gipadaya kay akong tutugan kay di man pang madaot nila. Apan kung isulti, daghan sa iro ang musulti ug daotan batok sa inyong Diyos. Kadi man sila mutuo nga ako ang Diyos na isulti. Ikaw nagatuo ni ini ay nagpasalamat. Tungod kay ang tanan nga gisulti ko gituan mo o ang tanan gisugo ko gibuhat mo. Mao nga malipayon kayo ko sa iro, malipayon kayo ko. Malipay ko, butan ko na diha sa kasing-kasing mo. Dahil kasing-kasing mo, sam sa kasing-kasing mo. Ang kasing-kasing ko, nga baga malipayon, apan ang imo sa iyo, nagamasulubon, mo nga, ang kalipay ko, ibutag ko sa kasing-kasing mo, kay ang kasing-kasing mo, o sa kasing-kasing ko mo nagsama. Kay sa Hudyo, sama sa akong kasing-kasing sa David, o kung sa kahinte, sama sa akong kasing-kasing, mama sa sayo. Mga sa iyo, mga tao. Sa kahinte, o si David. Usa tao, nga usa ka Hudyo. Mao nga nagsama ang inyong kasing-kasing, ikaw o si David. Ugma sa iro. Martes na, dahil naman matapos sa iro. So, Miyerkules sa iro. Yan yung adlaw sa iro. Ang ako magita ka, ning abot na siya. Tanawa ikatuloon sa kini mahibaw anila. Ang pakikaway ni Satanas sa akong manulundag gisugo ko nga panalangin igahato diha kanimo. Apan siya nasuko kaayo ang yawa bintahuso sa tanan sayro. Kay dili siya mutugot panalangin mo abot diha kanimo. Apan ako nga Dios mas gamhanan sa tanan kinsa siyang binuhat ko ra tan-awa sa dugmo ko. Sa ikapito diha sa ikatulo ning abot ang katumanan nagmadaugon ang manunundang gisugo ko. Kay gitabangan ni Miguel Sairo kay kalisod si Gabriel. Unya, mao nga ang tanan nga daotang espiritu si Satanas kay kapag tiuno sa iro, pildi si Satanas. Mao nga ikaw ang gadawat kay hindaog. Kay ang mudaog sa iro, magadawat ang ganti. Mao nga ikaw nagmanaugon. Isulti ko kanimo diri sa taas sa iro, nawa ka kasabot. Hantod miabot ang panahon na ikaw nakasabot ka. Malipayo na ang tanan katawhan ko sa nasud sa layo nga sila kay tanan nga pagkaon ikaw sa magahatag sa tanan nga nasud na gutom kay inapaga gusto Yawi unang ihatag ko niya, ikaduha ang kandado kay may nasud nga pasirad-an o walay laing makaabig. Ikaw ra kini sa ilo kay ang yawi sa kandado anaa kanimo. Tan-awa sa ilo ang ana ako pandagan ang tanan nada ang ilo kay kanaimo ang maong yuta papahon. Ito na kay ikaw makapapasa nagpuyo diha nagpili takos nagpuyo diha doon kay ang maong yuta imo sa'yo kaugma masuk na sa'yo na doon na kay ang maong yuta. Unya ang tingadlaw sa ito yabo i bisan na sa mga ka nalunod na niabot na ang na adlaw na manalinsik sa iyang lunha. May ilang makita sa ilo, masiroon kayo ninyo. Pag ano ka sa ilo, pag sa ilo mo, sa ilo, Ginoo. Namaya akong gisulti. Di ba si Sairo? Ah, oo, oo, Ginoo. Pero, Ginoo, kung si Sairo, Ginoo, sige na, iba mo patingog sa trumpeta na, na ito, no? Noon, igo ra na mo uyok, pero, di, kibalo ra. Sa to, no? Unsa may akong gisulti? Wala man, Ginoo. Sultihan ko ikaw, mo ka. Ha? Unsa day, Ginoo? Isulti na ko, maaran akong tuwa. Kung ingnon ko ikaw sa tanan na motugtog sa trumpeta, kini nga ka, di matugtog. Kanindot sa ina. Ay, imposible, Ginoo. Di matugtog, di ba nakibaw mo patingog na naituno? Kahibayo na, patingogon ang trumpeta, mutingog ang trumpeta, pero way tuno. Ginoo? Ingon ba ko nga way tuno? Ah, wa, wa, hinoon. Kung naingon ko nga nindot kayo siya, mo patingog, mutuo ka. Ako na hinoon, ikaw mo, tuo ko kay ang tinan na gisulti mo kamatuoran man. Kaya pulong mo, Diyos. Unya, ang pulong mo nga Diyos, huwag butang ng posible sa tanan. Posible ra. Dili imposible. Unya, ang pulong mo, ibutang mo sa baba ni mga mutuo na ko, Ginoo. Wato na ko na. Wala ka. Kaya makita mo. Ito ka nga ang tanan na salapi sa tibuok kalibutan sa pito ka kontinente kini may tagya. Ginoo, murag gisura na Ginoo. Unsay lisod? Panay imong gisulti mo may tagya. Sa pa nagduda ka. Murag matawag Ginoo. Kung mao ka na, wa kay pagtuo. Nga naman Ginoo. Ay, ang nagduduha, wa man na motuo. Mao ba day Ginoo? Oo. Tuo ka lang dahil makakita na. Na, na, mo giingon nila na ang pagtuo kung makita. Mutuo na. Mo na. Kaya wa ka man mutuo. Gusto ko makikita. Makita gina Ginoo. Kung ako niingon nga makita. Ah, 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 Ginoo, kung ikaw musulti, tinuod ra ba na, Ginoo? Makita gyud. Mga tabangi ko, Ginoo, sa akong pagtuo. Aron makapahimuot na akong pagtuo diha kani. Gusto ka nga maisama sa akong dagway? Ah, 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 Ginoo, murag imposible, Ginoo. Ano, nakaingon ka man nga imposible. Ang imong panagway, Ginoo, nindot kayo? Kanya patanon? Kaya di man gyud ka matugulang kay ang Diyos, tugulang raman ang adlaw apan ang panagway, patanon na po. Kung gani, maingon ka nga ang Jesus, bata ng imong gisagaw, apan kung balansihon, Ginoo, si Jesus nga imong gisagaw, nag 34 naman. Kay pagsugod niya sa iyang ministry, 30 na siya katuig. Natapos 3 ka tuig. Ato pa 30 og 3 ka tuig, 33. Ya, gitapos ang mao niya ministry. Unya, nya gisagaw, ah, nag 34 na. Unya, batan-on, bata man ang gisgutan niya. Tinuod ka na. Kaya ang panagway sa tanang tao, kasama sa dagway sa akong anak, di bata na po. Ito ka na na. Ah, ah, Ginoo, bisag imposible mo ko. Tinuod mo? Bata nang gisgutan nga imong gisakaw. Unya, kung subayon ang edad sa imong anak nga imong gisakaw, nag 34 na nga. Kay burungan. Tinuod ka na. Kaya kani nga tao, magmantala mas kadulungan akong mga buhat. Ah, ah, ah. Kung mao ka na, Ginoo, siya ang giingon nga kanang makakuha na nga bahandi, maura ang sumulungan nga lalaki. Tinuod ka na. Kaya siya man siya. Alala, mag ikaw mo kuha, nga di man ikaw tagiya. Ah, ah, Ginoo, ito ang tinuod ka na. Kung mao ka na, kini tao dapat dato, dato sa iro. Mao iya pangalan. O si Sayro pagkadato. Ginoo, kanang hangin ako mo. O sa may mga hangin. Pinaba, bisan gamay ra. Kanang tabang, Ginoo ha. Kanang mapaduol bitaw ko sa inyong alaga, na si Sayro. Ay, labihan magaing katuan ninyo tao. Gusto ka mo paduol? Oo. Kang Sayro? Ah, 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 oo, Ginoo. Eh, kung magpaduol ka kang Sayro, di magpaduol ka nako. Ha? Ah, oo, oo, unsay buot nimo ipasabot, Ginoo? Kay ang nagpaduol ka nako, nagpaduol kang Sayro, kay si Sayro, yaman uban ka nako. Ah, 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 oo, tuod no? Sayo pa man ko, Ginoo. Kasi ako ka sayo, Ginoo. Ay magkapasay. Oo, kasi kay ang tanan na ah, pasay. Kay di una pagpangita ni Sayro ang pagsilang ang pagkamataro, tanang mabutan, tudugan ko ni nga tao. Kasi siya ang tao. Sa iya, sa tanang mabutan na gibuhat ko. Sa ito, sa kontinente sa kalibutan. Tao nga, sige kung sakop ka, wala ka. Tuod mo? Sige man kagpadayag nga kung sakop ka 26 bulahan ka, nga imong gibahin ang dos, una nimong katawhan Tigduhano? Ya, isundan na po sa kaduha nimong katawhan na hintil na sa tapas duha. Iya ka ng city, mao ang pito ka kontinente. Unya, ang pito ka kontinente, ang tanang mga butang diha, ikaw ang nagbuhat, Ginoo. Ihatag nimo kang kang oh, Ginoo ka dato ikaw. Di, good. Naisip. Di sa pas ng gramo. Sunod ka na, oo, na patay ka. Tama, sa ang tanang handi sa kalibutan, kini ang akong gitagaan. Eh, haron matuman ang isulti sa akong anak ka, maagpuyo mo sa kadagay ang tanan akong katawan. Kani akong katiman sa kabata, kay gitan-aw ko si Sairo, kung sa usa, nagkaatiman siya, nagpasabot nga ang tanang bata sa tibuok kalibutan, kasama niya ang bata, matiman niya. Pero kung di niya matiman, nagpasabot ka na, di niya matiman. Ang daghan, o kani katiman ang usa, sa pagkana. Kung daghan na, mao nga angay buhaton sa imong mga kauban ng Sairo, mutabang, dili magpakita kung dili mayo. Unsa ang imong isulti, tumanon. Unsay akong gisugo ko kanimo, imong gituman, way mo santa. May mga butang sa iro nga akong sugo ko. Nga naman, kaya akong maabati sa iro nga murag ako aksyon ba ang santa? Ang aksyon kani sa pagsanta, wa na mo tuo. Mao nga di ko buot nga dunay tao nga mubabag. Diyan nimo. Tungod kay ako ang gibabagan, o dili tao ang ilang gibabagan, kundi ang Dios nimo kay ikaw nagtuman sa akong sugo. Mao nga ang maong bata, gitan-aw ko pag-ayo. Diha kanimo, matuman ang tanan. Kay unsa ang pagkatuman nimo bata, nahimo nimo ang tanan matuman. Mga sayro, daghan kang Afrikano, sa may labot nimo sa mga Negro sa Afrika, na Pilipino ka man, di mo kadugo. Apan giingnan ko ikaw nga imong atimanon ang tanang mga bata sa Afrika. Kansang mga tiyan gigutom. Lakip ang mga inahan. Wala ko makabati nimo sa ilo nga miingon ka, ah, Ginoo, murag lisod na Ginoo. Wala, kundi unsa imong gibuhat. Malipayon ka, nagpasalamat ka nako kay ang tanan kong pulong gituohan mo. Kay ikaw ang tao sa akong mga pulong. Tao ka sa akong tambag sa ilo. Kat pulong ko, nasa baba mo, ibutan ko. O buhay bisang kinsa, tao, makababag sa tanan na imong pagbahaton. Kay ako ang Diyos, mo ang Diyos. Kagkamhanan sa tanan, tag-iya sa tanang mga butang, mo'y magsugo nimo. Mga sayro, pag-abot sa adlaw na tawhan, imong gipapalitan. Noog, bata, kalipay ko sa iro. Pag di pwede nga naay musanta. Kay ang musanta, ako ang ilang gisulayan sa pagsanta. Dili ikaw, kay ikaw, nagtuman ka sa tamang gisugo ko. Sa iro, pero ng bata pa, na dili imong kadugo, bisag ni aras Pilipinas. Apan, imong atimanon, hangtod sa kinatumyan siya, hangtod sa tanang kanasuran, hangtod sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Kay ikaw, magbusog sa mga taong gigutom. Daghan sa iro nga mga inahan naghilak. Nagpatulo sa luha, tungod kay nakutoy ang tiyan, napay bata sa iro. Nagway nasusok na maayo. So, kung sige kaon sa inahan, makaon sab sa bata. Mao nga, tapos nang ilang pag-adto sa iro, tapos na. Tungod kay gihigugma ko ang tao sa iro. Tinundan nga akong anak kamugtong akong gihatag bisan sa kiton sa mga unan na akong katawhan sa iro. Pag akong gipaila ang kadako sa akong gugma sa tanang tao sa iro. Tungod kay pinaagi sa akong gugma sa iro, sila makaila. Pag-usap sa Diyos nimo nga mo'y tag-iya sa tanang mga butang. Sa iro kinabuhi sa tao. Magkinahanglan nga ang tanang tao mutuo ka na. Kaya pulong ko kinabuhi sa tao. Tao, tao, dili ka mabuhi sa tinapay lang, kung dili mabuhi ka sa tanan pulong sa Dios, gikinahanglan mo tanan nga pulong ko. Pagtuman sa sugo ko, kalipay ko, kinabuhi mo tao. Gihigugma ko ikaw, tao, higugma ako. Tumana ang sugo ko kay kalipay ko kinabuhi mo. Mao nga ikaw ang gihigugma ko. Higugma ko ta. Mao nga ako ang pataling hogi. Ang alagad ko nagapadag sa kadako sa kungkong. Tibok kalibutan. Wa na makapaspala pa sa kong Jesus. Kaya ngalan ko Jesus, mao ang pinakalabing dako sa tanan og gamhanan sa Lamihan og balaan sa tanang balaan. Ikaw, sayro, na, na sayro. Kaya ako mulokdot na sa tanang Diyos Diyos. Ibabaw sa yuta. Di man ako mag-sige adto adto pa sa laing nasod, sayro. Aron maglapdos sa mga Diyos Diyos. Ni ara ko din sa Pilipinas, sayro. Paglapdos na ako, kausara, sayro. Dungan ang kadugmok ang tanang Diyos Diyos tibuok kalibutan. Nya, ang tanan pong mga bakakon nga mga lagna, sayro, wala na. Kaya ang katong bakakon kaayo, sayro, labi na ang makigbatok kanimo, may kalayo nga naog gikan sa langit, unya, musunod nila, mahimong abo. Tanawa, pero, si Elias, yan orang di man ang kapitan kay nagsalig siya sa 60 ka sundalo. Wa siya moila sa akong tao. Yara na. Yan ang ginugon akong tao pagpaadto sa hari kay ang hari mo tana niya kinsa ba di ay si Elias, isa ka tao sa Diyos na nakapakanaog kog kalayo kung sunog sa 50 kasundalo o ang kapitan pero kaon. Mao nga kaduha, muhimo si Elias tungod kay ang maong mga kapitan mo nagsama ra. Nga yano-yano ra nilang sultihan ikaw. Kay ikaw si Elias. Eksperto ni Elias, gibutang man ako. Yan nimo. Mao nga si Elias siya ano ra gisultihan apan sa ikatulo ka kapitan ni ila ang kapitan na si Elias akong tao og labihan kadako sa gahom ng akong gibuhat. Mao nga nangaliyo po ang kapitan, naghangyo nga unta ang iyang kinabuhi. Tan-awon sa akong alag. Nga adun nagkano. Mao nga ang akong alagad, akong gisultihan niya, magto ka. Wala ni Elias kapagnaog ang kalayo, pero kay nagpaabos ng ikatulo. Mao nga sa iro ang tanan sa iro tao sa tibuok kalibutan, makaila. Kay ikaw akong tao, kay akong espiritu giduhog ko niya. O ang espiritu ni Elias, ibutang ko niya. Mao nga tulo ka pilo sa iro, ang bakos nga akong ibakos niya kanimo. Mao nga ang tanan sa iro, dagko kay butang kahibulungan, ikaw ra makahimo na. Kay ikaw ang tao nga kahibulungan nga lalaki. Mao nga bawaan na nila sa iro, kinsa tinga na lalaking kahibulungan. Kay kung boy, lalaki sigurado. Pag kung people, duha kamatang ang katawhan. Na itaw nga lalaki, na po itaw nga babae. Mao nga kung boy gani, nagpasabot na, nagtumura sa usa ka lalaki. Dili, mahimo nga katapan nga babae. Kay kung boy, babae. Apan kung people, tanawa. Pili na kong katawhan. Sumala sa padayan. Kanang katawhan, pero babae na og lalaki, lalaki na og babae. Pan kon ningon og lalaki, mao na nga idirekta pagsulti nga kahibulong ang lalaki. Wonder Boy, ikaw mao si Wonder Boy. Tod kay dako kay butang katingrahan nga akong ipatigpigay kanimo og kini makita na. Makita na sa iro, makita na ang imong pagabahaton kay ikaw mao ang mao tao nga lalaki nga kahibulungan. Abot na iyang panahon sa iro. Padayag ko kinsa ang kahibulungan nga lalaki. Tapos na.